Day! Day! Oh! Saan naman orasan mong day? Yak-yak lang ng naong ni mo. Alas 10 na! No! Napangas na! Nagsabot ba biniluy soy og ni Dudong ang mista miro sa lila? Hala, mamista ka no! Maniguro na kag imo! Dahil silupay maniguro kag kagasudan ha to. Gati mahong ka dire. Buhay kag imo. Tay daghan na balik tao ila Dudong. Naaba ka itong tawahan na ron. Gutom na ron pula. Baka niya ulaw bla sila. Eh, mahalang ulaw ni bro. Sao naman eh. Silupay ko, Roy. Lugay magigani abot. Nakatulog ko eh. Ha? Nakatulog ko. Nagting. Lugay ka nga. Nakatulog ko gabi yun. Muna nga. Sa Roy. Pagkaon. Ikaw na lagi. Pasluwar ka. Ayo, Pre. ayo, dong, dong. Oh! Dong. Uy, Uy! Ba't mo kayo kaya ka? Kaya ka. Hindi mo alam yung ano? Na! ay bakit ka na dong? Uy, Hindi makawin sa iyo. Ang ama. dito na sa balay lagi. Gwapo eh. Ayo, kayo mahandaan. Dong, sa balay na magkalagi na. Saan ang tao nga? Dugay na kayo kita anak. Unsay sa balay nga kita ka nga. Lingkod na ginano kay mo kaon na. Ya, imo nung birahon na pud. Dong, dito na sa kanila. Kuwan, mukhaon, lolo ko siya. Huwag pa mga kita ni. Pero matiyahan na ito. Balik na meron. Hold on, balik. Ay, matag dito mo na gano'n. Kaya yun. Kaon. Ginawa ko. Ito mo na gano'n. Nakutoy, tanaputihan gano'n saon. Uy, buang nga rin. Pasensya ka doon. Oo, pinaluto na eh. Sige na mag... Wala nyo kayo, nga pa yung luto unang ito naghan kayo doon, pero paabot-abot na kadali. Akas. Hindi, pasensya nyo. Tinamiar ako ito. Sundan sa sulod. Wala may nga. Uloy. Iplada ko ito yung mga hinunggan ito. Uy, matuwat sa kanariya kay napagi paluto dito sa ko. Mrs. nga, buwan eh. Dito mo. Sus ka ito. Kana. Bakit kayo ito? Matay. Lang kadali. Sige lang. Dong. Kay gutom mo ko. Pero ako na hininayo ni. Roy! Ah, si Miroy na yun! Roy! Si Miroy gina yun, Stika mo na yun! Asa mo kagikan? Amo ganito lang. Namista gani ko dikit po ang Tagbalay. Ato tagbalay nagpalit kanton no. Sige. Paborito mo mga high school mo, paborito din mo ni Canton ba? Basta ko balay. Mo gini. Indomie. Mo ni siya. Balay taron. Loy! Saan ka sa Coron Royal? Kaya ako nang dalon si Miroy, bakit? Pista ko taon sa muwain tao. Roy, okay na si Miroy, matati balay Roy. Canton Roy. Ang paborito ba? High school pa tayo Indomie. Indomie na. Puno may kabuok. Buangan ni mo yun, nga. Imbis nga, happy na ito maluto itong paborito ni Miroy. Loy, ako sa ubanan ni si Yobs Loy kay dugay may wala kita ni Loy.
Unya karon na ang paborito na ko nga pagkaon ay hapon luto karon. Ha? Mga akong malipo. Duha na ko pananaon taon ako sa taon. Dugayang taon na pagkaon. Roy, ay kabalaka. Ang paborito ni mo nga kanding kalderita, nata dito. Bubumba. Kana. Kani paborito ko ni siya. Ini, Sa una ano pa. paborito ni mo ni? Kayo, natay makakaon na dyan ko gamit ron yun. Basta ikaw. Nga, wa ginaglisod. Unsa man soy? Na miroy dia. Oy, Ginoo ko. Miroy. Patay mo na Kumusta? Matay tawahan ang hamis man damo. Matay ito tagbayron. Jobs, one time lang gid Jobs. Nakoy hangdo nimo. Maorg ni. Dalon sa naw sa bahay si Miroy. Kami sa dito unsa ra imong pagkaon sabta sa me. Kay labi do kaya. Ano yung makita ini Jobs? Alala, sige. Ha? Depende si Mori. Good na ni si Jawad. Problema ni. Miroy dito to sa bahay. Unga ra kana. Ha? Karon ta kong bisita Roy. Ayaw sa di pagkaon. Are tare. Kay na katugoy pasigog tare sa baware. Miroy. Ni ay lamisa. Dito sa laman anak kay magkuha ko sa bawat to para makasigop ka sa imong paboritong sudan. Ha? Sige, lingkod sa laman anak. Uy, Miroy! Naku sa balik! Uy! Uli na! Kung ako ragsoy sa nagula ang akong himaya. Saludo sa harap ng bandila, Kastila, kabang umaalipin sa alila, sinakop ng puti ang mga kayumangge.